Unsa man yung kapitulyohan unsa man yung espihan ha? Gamuritsing man lang agi ang mga empleyado, mga job order. Inoo ko. Gabahis-bahis, mga pensyonado. Sa nahabilin na tong oras, ato na lang ng diretsoon. Wala na langan-langan, wala na dagang istorya. Bigwas na diretso ta. Unfair kayo sa ato ang provincial government sa Davao del Sur. Luyo sa mga gipanghimo nga effort, tabang, pagtrabaho, isip kining tinugyanan sa balaod, tinugyanan sa katawhan ini nga maong gahom. Ang atong Kapitolyo nagbuhat sa pinaka the best, pinaka maayo nga himuon. Sama ni ining pagpadayong pagtrabaho sa mga infrastructure project bisan pa man nagka-COVID ta, livelihood assistance sa mga lehitimong asosasyon nga gikalipay sa mga legitimate association nga nakadawat sa livelihood nga walay pili. Take note na. Ang uban gani ng hilak tag 200,000 pesos ihatod dito sa bukid para ipanghatag ani 50 kabuok mga benepisyaryo. Ang uban in taon ng hilak lipay kay sila kay kaysa gutoy muhatag nila ng kantidara mag-apod-apod sila tag 5,000. Maora na kanang payout nga wa kay gipayin. Isa gutoy mo pay out sa ilahan na muhatag ana nga blessing nga wa man ka mag-pay-in. Ang gobyerno. So ilaha kining nabati nya dunay gyud pagpangga ang gobyerno dinhi sa ato sa Davao del Sur. So ngano ako ning gisulti na ay mga announcer mga dili kay isa dili kay duha. Daghan yung mga announcer nga atong na monitor. Unfair kay ang ilang gipanulti against sa administrasyon ni Governor Dudu Cagas. Matod pa nila, ang kanidong gipanghimo ni Gov, kining padayong pagpasiminto sa mga kadalanan sa tibuok Davao del Sur, katong mga gitrabaho karon nga mga gipangpasiminto nga mga kadalanan, o kining livelihood assistance, natural lang daw na, bisan kinsa daw, muhimo ana, ang importante daw ang kinaiya. Karon og baliko na to ang sa ilahang mga agalon kay ingon man nila nga natural lang daw na sa gobyerno si bisan kinsa daw ang lingkod mao daw nay buhaton. Unsa? Tinuod ng iyang gipamulong mga bay kabalo na mo kinsa na siya. Kinsa na sila nga mga radio announcer nga mao nay balik-balikon la sa radio. Unfair ka na o atong tubagon kay basin unyag motuo pa hinoong ubang mga tao nga bisan kinsay mulingkod ing anak gyud ang buhaton dili oy. Given daw na sa gobyerno naagi daw nang ing anak scholarship, livelihood program sa tourism, infrastructure, naagi daw na sa gobyerno, naabitaw. Pero dili tanan nga mulingkod din makahimo ana. Tanawa tong ilahang panahon sila mga agalon. Kumuingon sila nga normal lang daw nga na livelihood program si Governor Dudu Cagas. Sa ilahang panahon pilay livelihood. Mali. Dili day pilay livelihood, naabay livelihood. Ilahan man gitong panahon, sila may galingkod. Yang umingon man sila, si Bisaki sa imulingkod daw, given daw ng ingana nga mga programa sa mga tao, natural lang daw na. Wa sila malipong ana ilang mga gipamulong, sa ilang panahon, naaba sila yung mga balita ngayong ani? Yan ang hilak na lang ng uban nakadawat og livelihood o panginabuhian gikan ning gobyernohan ni. Naba sila mabalitaan na silang kapanahunan? Naba sila balita nga gitapukan ng ilahang barangay tungod sa medical mission? Libre nga pagpanambal sa mga kabos dito sa bukid? Naba sila ana?
Sila may naglingkod. Yamingon sila nga natural lang daw na, given daw na. Naba sila yung mga gipang turnover nga mga gym, barangay hall, pila ka buok ilang gi-turnover. O niya kang Gobernador Cagas, pila ka buok piti man daghana, halos tanan. O tanan na gyud. 232 ka barangay, naanay gym, naanay barangay hall. Ang uban na pa'y tribal hall. Pitindaghan na. Inig turnover, cover gidayon nato. Para mapaabot sa katawhan kung unsa ang gihimo ni ining gobernohan labi na sa mga nibotok ang Gobernador Dodo Cagas. Apil na lang po ng wa niboto para masayod sila. Kining gobernohan wala giusik-usikan ang boto sa katawhan. Gisuklian og kanang trabaho nga tinud-anay nga dunay sagol gugma ug pagpangga. Dili ni pag-ulog-ulog ning istoryahan tinuod ni nga pagtubag nato ang mga tawhana, mga announcera sa radyo nga ang anak manulti unfair kaayo na. Kaysa ilahang panahon baya giunsa nila nga tuang sports complex. Sa ilang panahon naguba. Naguba o giguba. Gi-repair. Kisa nag-repair? Gobernador Dodo Cagas. Sa atong kuan, Olympic size swimming pool nga karon, gwapo na kayo, padayong gipanindot, kisa ana. Inisyatibo. Congresswoman Didi Cagas. Sa unahan ana, gwapo kayong tennis court. Oh. Congresswoman Didi Cagas. Maunay mga proyekto nga atong ipasigarbo kay dili na sa mga Cagas kundili ato ng tanan ilaha lang pagdumala og ilahang administrasyon sangan nga sila ang atong gibutang dinha. Sila'y naghimo og mga inisyatibo para ninduton ang atong probinsya sa Davao del Sur nga atong may pasigarbo. Unfair kay nooy. Mayroon sila nga natural si mata. Depende na sa mulingkod. Ug kurakot ang mulingkod, tapulan og di kamao. O sao man nimo? Depende pareha ra gihapon, ing anak gihapon, natural nga naay livelihood, scholarship, naalagi na mga programa ha. Pero ngano malagi sa inyo ang panahon nga kamo may naglingkod din sa Kapitolyo. Unsa ang Kapitolyo nagkaguliyang, kamuritsing, gabulingit. Ang mga tao ay tarong duty, dawat lang sweldo. Walay gobernador. Tagsara kay mo report. Otro pod ang kani vice governor. Absinot kayo. Mo na ang mga job order, mga empleyado, piting haya-haya. Na mga igtabang maglutok ang mata, wagi mo guide. Asa man taan ni padulong, oy? Unsa man yung kapitulyohan unsa man yung ispihan ha? Gamuritsing man lang agi ang mga empleyado, mga job order. Inuo ko. Gabahis-bahis, mga pensyonado. Kung ang anak gamuritsing ang ilang kapitulyo sa ilahang kapanahonan, unsa lang ka mga programa, gamuritsing gyud, dili gyud plansado, dili hanay, dili kanang plastada. Oh. Nagkamuritsing ang ilahang kapanahonan. Kaysa may nagpanindot anang atong kapitulyo karong gwapo na kayo. Lakip ng SP o sanggunyan palalawigan building. Gobernador Cagas lang gihapon. Pag nindot ang kapitulyo, maayo ang serbisyo din ha. Mangayog mga tabang, PSWD, na isa opisina ni Ma'am Didi diha. Plastar kayo. Ang mga tao din ha, kuan gyud ganang mga empleyado din ha. Mga kuan gyud mo entertain gyud ang mga tao nga moduol sa atong kapitulyo para mangayo og tabang. Entertainon na ay opisina si Ruli Impas diha nga mura na pug kapa daghang kay mga tao. Of course, wala na nagtapok. Stricto man kay ta din ha, namantay si CTS din ha. Di pa yung kakasulod wa kay face mask ug face shield. Oh.
Bawal pagid ang tapok diha kay bantayan ka sa mga sikyo or sa isisyo na to. Ing ana, unfair kaayo kay makita ra ba gyud nako ang kalahian during their time ug sa atong panahon karon ni Governor Dudu Caga sa iyang pagbalik. Layo kay oy. Nya moingon sila natural lang ang gihimo ni Governor Cagas. Makita man gud nila sa Facebook, madungog pa gyud nila sa radyo nga sige lag livelihood. Gahapon livelihood, karon livelihood na pod. Bisag dagko na kay mga kwarta gipanghatag gikan sa Kapitolyo na balik dito sa mga mag-uuma. So unfair kaayo mga igala, di gyud ta makadawat nya ingnon nya bisag kinsang mulingkod. So sana nangita mo glusot sa inyong kabuang o sa inyong nangita mo glusot sa inyong nahimong kapalpakan sa inyong panahon. Nya mo ingon mo nga parihas anak gyud na bisag kinsay mo lingkod mao gyud ang mga programa ha. Taka man na mo eh. Depende na sa mulingkod. Ug lingkuran na diag kurakot, di gyud na mahitabo. Naaman tuod mo iskalar sa inyong panahon, pero gamay ra kaayo. Asang budget? Oh, unay mga pangutana diha. Kani kisa may nakaabot sa time nya ilahang gobernador sa panahon. Di lang na ko i-mention ang pangalan silang gobernador nga sila'y nagdumala sa Davao del Sur. Ingon pa nila, ang ato daw provincial hospital sa una sa ilang panahon, ang mga tao nga wa daw sakit, magpasakit-sakit na lang daw kay lami daw kay magpa-admit kay bugnaw, hayahay daw kayo, kumplitog tambal, kumplitog doktor. Grabe ka mga bakakon. Ka mga bakakon nila do. Kunya di na lang to kwentahon tong niambak sa Talisay. Kay wala gyud natambala ng iyang asawa, namatay na lang. Di ba sa ila man tong time? Ila man to administrasyon nga niambak. Kay di gyud wa gyud natabangan sa ospital. Walay doktor, walay tambal. Kung naay tambal, walay doktor. Kung naay doktor, walay tambal. Kung naay doktor, naay tambal, way bakante. Di ba sila haman ng time? Yung palupok nila, nalisuan tong laki mo nang niambak sa Talisay. Porkit namatay mo, ingon na dahil mong nalisuan, di na to ma-interview. Namutbot na po ni mga tawhanan ni grabe ka mga baka ko, no? Baka kung kay para, nagtuo siguro sila nga nalimta na natong ilahang administrasyon ba? Ha? Ang lama sa inyong administrasyon, dili na mawala. Ha? Dili mawala ang lama sa inyong administrasyon. Kung sa to'y giingon ni Dodge diri nga bakakon.